Si Ino o si Ina. Eh. Mimiinom man eh. Tara diri makipagsubay ta sa latagaw. So guys, maayong adlaw. Maayong adlaw mga amigos. Duka pa munggay ko. Giduka pa ko. Isunsin na ni mata. Dali na ba ni sa? So na ba ni sa? Migoy eh. Migoy. Gubot kayong kwarto. Gubot kayong kwarto mga amigos. Ay, Ino. Si Ino ay. Ang gawas na kay Ino. Si Ino o si Ina. Si Ino o si Ina man siya. Ay, Ino ay. Si Ino o si Ina. Ay. Ino o Ina. Nasad. Dagom nasad. Ikaw ano na po dok? Ikaw ano? Bunsa mga mimi? Yabon yung pod. Sili ay. Ngawa ang dahon sa sili. Bungaw sa kabuk. Okay. Bad ha. Maak man ka. Kuan na ka. Baga nagigsagbot sa dahon. Do baga ang sagbot eh. Kag sunod niya maakrabat ka, iringa ka ay gara bang kuha na eh. Sibog.
Pastilanan sa huwag minabot. Sa huwag minabot. Ibog sabay. Ibog ba sa ibog ba? Dito po. Sibog ba? Ini namigas oh. Bah, gumigas. Wow, mo init kanina sa dagom. Tong solar nga suga natabon na nasagbot. Kana. Manihapon na mga amigos. Manihapon. Hello si Inoy. Saba kay Rambubi no? Saba kay Rambubi. Eh bata eh. Bata man si Ino. Hello si Ino. Si Ino. Si Bibijil na. Lah. Si Ino wala na bata eh. Uy, Bibi Ino eh. Bibi Ino man eh. Wah. Sakay. Naon biko? Aw na biko. Aw ka na una. Aw na bibino. Wah, bibino eh.